ito sila silang kasuod. Why makawa anang kasuod ni Chis Escudero bahalag managlahi ang ilang politika ng partido. Supposedly independent si Chis Escudero is Senate President pero anak kanang ilang kasuod sukad pa sila pagka-estudyante. Ila na why makahikaw ana gikan ni Chis Escudero og ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Pero por Dios e por santo, mga dagko sila mga opisyal sa gobyerno. So ang ilang kagawasan pagpadayag sa ilang kasuod magsinungugay badihan na sila unsa na ilang paagi sa pagsinungugay sa usag-usa mamitiran og jutay tungod sa ilang opisyal nga mga pwesto. Kung ilang naandan mag-ambak-ambak sila inikita nilang duha tungod sa ilang kasuod, mahimo sila mag-ambak-ambak in private kung sila ran duha way makakita. Pero atubangan sa 82 ka mga embahador o mga representante sa mga international organizations, mag-ambak-ambak sila murag lain tanawon. Kung magginaksanay na sila pag-ayo dihil pila ka minuto tungod silang kasuod, gihidlaw sa usag-usa, mahimo kay na nila in private. Bahala kung malaig reaksyon si Hart Evangelista o si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung ingon ana ang ilang paghangpanay. Pero entitled sila ana. Kay why makawakli, why maka-question anang ilang kasuod. Pero opisyal mo sila nga mga damo sila opisyal nga mga pwesto. Si Chis Escudero is the highest ranking official in this Philippine government. Si First Lady Lisa Araneta Marcos, First Lady. Unang ginang sa ato nasod isip lehitimong asawa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Niya mag-ingon ana sila ato bangad sa publiko. So doon na sila obligasyon to behave. Doon na sila protocols nga kinalang sundon. Doon ay mga lagda nga kinanan nga ilang ipatigbabaw. Ug dili excuse nga suod sila. So nagkasalamat sa clarification First Lady Lisa Araneta Marcos nga wa din nimo to insultuha si Chis Escudero, nagsinunggugay ra day mo duha pero unbecoming gihapon to ang imong gihimo. Di gihapon to mao. Di gihapon to tarong. Pero saon taman, playful man kuno ning atong First Lady. Mo na termino sa First Lady nga why batasan, why protocol nga dili expected, dili normal, dili ko gusto matawag mo gamit sa pong normal, dili naandan ang iyang lilihukan isip First Lady. Lahi sa ubang mga First Lady